RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style di man ila dini nga nag-abot unya sa panon diya pagikaon ko gid ikaw ug watas-watason ko imong kasing-kasing nga nagtago na nagtugan mong malibuton. Palami Style, lipayon ko ikaw, ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbawa ko. Lipay ako. Pasilit ko. Kasilag Style, Di kasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ako gusto makita. Lakip ang imong anino. Lisod nang pabalikon ang baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapyan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style?